Pipila ka makadalanan sa dakbayan sa Talisay sa Barangay Poblasyon o Kansohong sirhan atos paglubong ni Konsehal Julian Tibandaan ug masahapon. Si Chona Carion adunay live report kabahin ni Chona. Yes, Bob, pahimangno sa traffic star sa dakbayan sa Tugbo sa adunay mga tuyo sa Garces Street, Barangay Poblasyon ug Kansohong sa dakbayan sa Talisay ug mga adlaw nga musayo na lang buntag pa lang sa dapit gumikan kay panahon sa hapon sirad ana ang dam. Sugdan sa pagsira ang karsada alas 2 sa hapon samtang ipahigayon pa ang Rikim Mass alas 2 sa hapon sa Santa Teresa de Avila Church. Gipaabot nga alas 3 sa hapon ihatod na sa katapusang pahulayan si Konsehal Daan padung sa samang sa Barangay Kansohong. Gumikan sa kagamay sa daan padung sa Kansohong Cemetery waon nga tugutang mga sakyanan nga moagi sa dapit. Gipaabot nga daghang mga tawo ang mohatod sa lubong sa konsehal. Ang tanang mga sakyanan nga moadto paingon og poblasyon or moadto paingon og tangke nga manukad gikan diri sa may Central School among i-divert paingon didto sa Carmen Village unya gikan sa Carmen mulapos na paingon didto sa may Barangay Kansohong. Kana kung pananglitan ang tapok sa mga tawo nga papalibot sa may simbahan. Sa pagkakaron anaa ang haya ni Konsehal Teban sa Talisay City Hall sugod karong adlaw hangtod ugma. Usa ka necrological service ang ipahigayon karong gabii. Ang konseho sa dakbayan mipalabang na og resolution nga nag-ila sa mga nabuhat sa konsehal dili lamang sa dakbayan apan sa tibuok probinsya sa Subo din usa siya ka kanhi provincial board member. Gikan sa City Hall ilahos siya sa simbahan hangtod na sa lubnganan. Katong mga sakyanan nga gikan og syudad nga mopaingon og poblasyon ang posibleng mapiktuhan no kay di naman sila makasubay sa atong daan pero ang katong sakyanan nga gikan og syudad nga magsubay sa San Isidro dili sila makaliko paingon sa poblasyon pero maka-straight sila going to Barangay Dumlog. Yes, Bob, nangayo og pagsabot si tumulak sa katawhan gipaabot nga mabalik sa normal ang dagan sa trapiko sa dapit pasado alas 5. Bob? Thank you so much sa Chona Carion sa imong live report.